Engineer. Oy, napon Purman. Kay naka Oh, nakor lagi ko rin engineer kay unsay plano nimo aning kuan ba? Project ri po kaning lupa o ano ba kay kuan na? ang plano ano niya Purman. Ako salig ngiki ko sa imuha. Kani siya ano mamani porma sa tong yuta ba kani. Ni porma mamani kural kani. Oh. Kural ni siya. Nya. Sa sud tong kural na naman na mga Chinese bamboo nga tanom no. Naman na siya mga Chinese bamboo nga mga tanom ba dire sa sud tong kural ana. Okay, mama ni dre, di ba? Git. Oh, git pa rin dire. Git. Oh. Kani siya ano mga Chinese bamboo dire mga tanom sulod no kay kural ni na to. Oh. Gusto na ko ang kaning ni Purman ang kaning ni ang tumoy ani mga Chinese bamboo. Mao ni siya ipapunuan. Dili engineer. Ang kanin dre mga Chinese bamboo dapat masagdaan na nato na kay basig mamunga nagkwarta ba? So ang sa imong advice pasagdaan ra ni pasagdaan na ni siya Purman kaning ni mga Chinese bamboo. Oh, engineer. Tapos og ganahan kita nga mogama tag building. Dire ta. Yun. Ko tao. Buang-buang. So mo na to no. Dire lagi ta, engineer. Dire ta sto nga magkuan kay tukod ta building or kuan baron, village baron. So mo na to Purman. Magpatukod na tawag building akong isalig nimo ang kuan rin. Saligan magi ka nga ka-Purman, dugay na kanako. So Salamat kayo sa inyo pagsalig sa kuan. Wala po dito problema Purman kayo. Salig magi ko si mo ha. So man na to, mo man tong kural. So tukod na tag building diri sa sulod. Kailangan kay ang imong kon aning kani mga Chinese bamboo nga nasulod. Di man ni siya hilabdan lang kay nimo basig mamunga man kani kwarta kaya. Oh. So ano ni siya? Mga pila kaya katao ang itong masweldoan ani diri pag katrabaho ani diri Purman. Estimate lang nimo ba? Siguro sa estimate na ko mga 1,000 ka tawo siguro. 1,000 katao? Oh, naman ko tawo daan dito mga 1,000 to nya og kuan siyempre og mo tukod tag building nga dako para kanang aligri ba. Mukuan kita kanang padagan kita swimming pool gina siya. Tangan gina to swimming pool. Butangan gina sa swimming pool ang kuan kanang ubos sa building kay siyempre kanang may mga dayo ba nga inana siyempre mo check in sila or unsa ilang kailangan kuan sila gamit sila kwarto. Sakto-sakto sa Purman kay akong plano anin niya Purman. Kay para kanang ang kaso ba nga inana masikat man gani siya nga kuan nga binaplanuhan nato nga tukurunon na building. Pa. Kaila kani. Kailangan sa diyan lang sa diyan. Kaulan tro ikaw man ani, kaulan. Nya mo siya. Basta mao to siya ang dako gid nga plano ana building then swimming pool para mga bata malingaw ba. Oh. So, ano siya? 1,000 katao no? 1,000 gid sa katawang gikinahanglan. Ana kay para madali ang kuan ba, ang trabaho ba. 1,000 katao. So, pila man sad ang atong sweldo ana niya, Purman? Ay Sa minimum pero sa mga trabahante gid nga kuan na. Murag puro man na siguro. Record niya. Ang kuan na ang mga skill na. Oh, mga skill na siya, skill. Mga skill na siya. Oh. Why Basta mao na siya nga plano kay para dili na to makuan ang mahurot na to gamit ang yuta ba. Ano na siya ang plano? Oh,
kani siya kani kanang building dire kita mo mukuan kita sa tunga dire kita sa tunga kay ang pagpalapad na to ana ba siyempre building tunga then swimming pool ana ba swimming pool Kaya di kita ka, tigayon na niyo. Samo kayo, pero ato lang sa gining humanon kayo. Di kita kasinabot ng bali na tato pigas. mura naman kung kasimpagbo no nani no. Ano? Sige magkaputol gid itong istorya ni Facebook na ani na lang Purman. Ang atong apila ka tao nga skill nimo. Puro na mga skill lang kanang mga Dili na yung mga kuan dili na kanang may mga libor ana. ang libor ginagawa na nga makuan gid sa imo nasa mga 800 siguro ka tawo. So Kani gid siya engineer, sakto gid nga pagkaplano gyud kanang hinana. So kanang sa tunga gid ang building gid siya ba. tunga ging building. Abi Purman og kaning niyang Tay sa ra engineer. Kay ako ra gid sumbagon sa ko. ayaw na Purman kay pasagdilan na sila kini singari man sing katawa abnormal siguro ang tawana ganina ra niya mamalhin na lang ta adto lang ta dito speaker sa ta dito magpabugnaw tos tong utok to kay ana na sagdilan na siya abnormal kaya na Taya tong babae. Nami man kayo. Tayo. May pagitan ito na ko balik mo agit sa buhay. Ni ato.